Sa ngalan sa Bahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Mga igsuon karong adlaw atong gisaulog isip simbahan ang solemnidad sa pagkahari sa atong manunubos nga sa Hesukristo. Sa atuang pagsaulog niini ato karong hinumduman ang atuang mga kalapasan o atong pangayo ng pasaylo sa itong makagagahom nga mahan aron ang ayan ug takos gayud kita sa pagsaulog ining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyong mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitahasan.
Mag-ampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan o gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga sa Hesukristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw unta sa imong himaya ug sa walay hunong magdahig kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa. Gikan sa pasahon ni Samuel. Unya miadto kang David dito sa Hebron ang tanang banay sa Israel o giingnan nila siya. Kami imo mga kadugo sa nangaging mga panahon nga si Saul mo yamong hari, ikaw nangulo ka namo o giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, o ikaw ang maghari kanila. Busa mga pangulo sa Israel, miadto kang David, dito sa Hebron, kung nakigsabot siya kanila, at tubangan sa Ginoo, o gidihog kanila si David, ngon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay nga ako giingnan ako nila, mangadto kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sulod sa imong mga ganghan, o Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem, nga gitukod ang usa ka syudad nga gipundok sa kahiusan, ngadto kaniya nanunga sa mga tribo, ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasugan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diya kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Pasalamati ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingarian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingarian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato o nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganay anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari, ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya.
Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, og diha kaniya ang tanang nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang maguna sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mana kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni kao, Ginoo. Nagtindog didto ang mga tao nga nagtan-aw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudeyo nga nag-ingon, giluwas niya ang uban. Paluwasa siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila og gitunulan siya bino ug miingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudeyo, luwasan imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus gisulat nila kining mosunod, kini siya mao ang hari sa mga Hudeyo. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto mibugal-bugal kaniya, dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasan imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nagingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maorang silot. Apan ang silot natong duha angay ka nato, kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Og miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumiin taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw. Karong adlaw adto ka sa paraiso, uban ka nako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Tayo ni kao, Kristo. Mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan. Aniya na kita sa katapusang Domingo sulod sa tuig. O nining Dominguha, sa ako nang gikaingon ato karong gisaulog isip simbahan ang solemnidad sa pagkahari sa atong manunubos nga si Hesukristo. Apan giunsa ba nato pagsabot ang iyang pagkahari, or unsa man ang atong panglantaw mahitungod sa pagkahari ni Jesus? Kay kasagaran, kung mag-isbot kita og hari, ang musulod dayon sa atong hunahuna, ang atuang ma-picture out mao ang hari nga kadtong gialagaran, ang hari nga daghan og bodyguard, ang hari nga daghan og gwardiya, daghag ulipon, hari nga mapahitason, hari
nga naghawod-hawod, gamhanan, ug walay bisan kinsa o basta-basta nga makaduol kaniya. Munang sa panahon ni Jesus, ang mga Hudeyo nga naulipon sa emperador nga Romanhon, nangandoy sila og kagawasan. Nangandoy sila nga maluwas sa kaulipnan sa kahawod sa panggamhanan. Una nangandoy sila nga dunay tawo nga makapalingkawas kanila gikan sa pagpanglupig, makapalingkawas nila gikan sa nasudnon og politikanhong pagpahimulos. Apan ang pagkahari ni Jesus dili sama sa pagkahari nga nasabtan sa mga tawo o sa mga Hudeyo, kay ang iyang pagkahari labaw pa sa pagkahari ni ining kalibutana nga maghawod-hawod. Ang iyang pagkahari maalagaron ug wala magpaalagad. Ang iyang pagkahari mapaubsanon, dili mapahitason. Mupalingkawas pinaagi sa pag-alagad sa tanan, sa pagpaubos, aron mahawas ang maglisod sa ilang kahimtang. Sa Jesus, nagpakita kanato nga siya mao gayud ang pinili, siya gayud mao ang Mesiyas ug ang hari sa mga Hudeyo. Apan sa ebanghelyo nga atong nadungog karon, kining mga titulo ni Jesus manigawas sa mga ngabil ni adtong wala mituo kaniya. Ang mga nagmando sa Israel, ang mga sundalo o ang usa ka kriminal o kawatan nga gilansang tapad kaniya. Ang ila ra nakita mga iskandalo sa usa ka dugo ang lawas nga gilansang sa krus. Ila siyang gibugal-bugalan, ila siyang gibiay-biay sa mga pulong o mga lihok nga gitagna ng daan diha sa balaang kasulatan. Kung siya ang tinuod nga hari, luwason siya sa Dios. Mao kini ang ilahang gipanulti samtang nagbitay si Jesus diha sa krus. Luwasa ang imong kaugalingon kung tinuod ka nga hari. Apan mga igsuon, sa Jesus wala mianhi aron luwason ang iyang kaugalingon. Ang Dios wala muanhi sa kalibutan aron sa pagluwas ang kaugalingon, kundi mianhi sa kalibutan. Iyang gibiyaan iyang trono dito sa langit. Mianhi siya aron kita iyang luwason. Mianhi siya aron luwason niya ang katawhan, dili ang iyang kaugalingon. Ang usa ka kriminal, ang usa ka kawatan nga tapad kaniya, nagpakita kanato kung unsaon pagdawat sa kaluwasan nga iyang gitanyag alang kanatong tanan. Iyang gisugid ang iyang mga sala. Miilas siya sa iyang katakos nga angay siyang mamatay alang kaniya. Ug siya mitawag sa ngalan ni Jesus aron mangayo sa iyang kaluoy ug kapasayloan. Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Iyang giangkon nga si adunay kalapasan. Iyang giangkon nga nanginahanglan sa panabang sa Dios. Ug nangayo sa kaluoy, nangayo sa kapasayloan. Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Mo nang mipasalig sa Jesus sa mahinulsulon nga kriminal o kawatan nga siya makauban kaniya sa paraiso. Pinaagi siyang pagtuo, siya naluwas. Sa Jesus na hinumdum kaniya, ingon nga ang Dios kanunay nga nahinumdum sa iyang katawhan, mibisita kanila uban sa iya makaluluwas nga mga buhat. Nag-ihap kanila isip mga pinili nga mga manununod. Pinaagi sa dugo ni Kristo nga nagbitay sa krus. Gipadayag niya ang iyang pagkahari, dili pinaagi sa pagluwas sa iyang kinabuhi o kaugalingon, kundili pinaagi sa pagtanyag niini, isip lukat alang kanatong tanan, isip lukat alang sa tuang kalaglagan.
Kay kita nahiagom og nagpaulipon man sa kasalanan. Mo nang nanaog siya aron kita iyang lukaton, pinaagi sa pag-ula sa iyang kaugalingon diya sa krus. Ang iyang trono dinhi sa kalibutan, dili trono nga naggilak-gilak sa mga bulawan, kundi trono nga mao ang krus. Trono nga kahoy nga kundiin, iyang giula iyang kaugalingon, aron kitang tanan malukat gikan sa kalaglagan ug makabaton og kaluwasan. Mao kana ang pagkahari ni Jesucristo. Ang Amahan naghimo kanato ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Sumala sa atong nadungog sa mga pagbasa karong adlaw. Ang iyang gingharian makab-ot pinaagi sa simbahan. Ang bag-ong Jerusalem ug ang balay ni David nga atong giawit sa salmo karon. Mga igsoon, pinaagi sa ilang kasabutan kang David sa unang pagbasa karong adlaw, ang mga Israelita nahimong bukog ug unod uban sa ilang hari. Apan pinaagi sa bag-ong kasabutan nga gihimo sa dugo ni Kristo. Si Kristo nahimong usa ka unod uban sa mga tawo sa iyang gingharian. Ang pangulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Kining kasabutan o kining bag-o nga kasabutan atong gisaulog o atong gibag-o matag sa ulog nato sa santos nga Eucharistia. Diin kita nagpasalamat sa atong katubsanan, nagpasalamat sa iyang paglukat kanato gikan sa kalaglagan ug naglaom sa adlaw nga kita usab makauban kaniya sa paraiso. Kung kita sama sa usa ka kriminal, sama sa usa ka kawatan nga mahinulsulon ug muila sa panginahanglan nga mobalik kita sa Dios human kita mangawat sa mga gipiyal sa Dios kanato. Human kita mangawkaw sa mga butang nga angay unta sa kaayuhan sa kadaghanan. Makabaton kita kaluwasan kun ato kining dawaton ug ato kining hinulsulan ug mobalik ngadto kita sa Ginoo. Angayan lamang unta natong hinumduman nga sama nga ang Dios nagluwas sa iyang katawhan sa Israel gikan sa kaulipnan, unta makaamgo kita nga siya usab nagpahimutang sa matag usa ka nato. Iya kitang gihigipahimutang dili unta nato hikalimtan nga siya nga hari maoy nag-andam sa matag usa ka nato gikan sa atong pagkahimugso ngadto sa ato ang pagtuon hangtod nga kita adunay mga trabaho, sukad sa atong pagnegosyo hangtod nga kita nakapundar, sukad sa atong pagpangampanya hangtod nga kita milingkod diha sa panggamhanan. Ang Dios nagpahimutang kanato. Apan ang pangutana, makahinumdum ka pa ba kung giunsa kaniya pag-aga sa panahon nga misangpit ka kaniya? Karon nga naa ka sa estado sa imong kinabuhi karon nga hamugaway ka na, karon nga wala na ka makasinati og kalisod, nakahinumdum ka pa ba kung giunsa ka pag-agak sa Ginoo sa panahon nga ikaw misangpit kaniya gumikan sa imong kalisod? Nakahinumdum ka pa ba sa panahon na ikaw nang ginahanglan sa Dios? Mao kana ang ating pangutana sa tag sa kataugalingon karon. Ang pagkahari ni Kristo dili mao ang pagpalabi sa gahom nga tawhanon, ni ang pagpakita sa puwersang lumalabay lamang, kundili angay nga magpasalamat kita kaysa iyang pasaylo, gihimo kita niyang angayan nga makaambit sa iyang kabalaan ug kahayag. Siya mao ang hari nga magdalag kahiusa ug dili pagkabahin-bahin. Siya mangulo pinaagi sa pagsinabtanay ug dili pagpatas-anay sa garbo. Kun miila kita ni Jesus nga hari, kun miila kita nga siya mao
ang nanaog gikan sa langit aron sa pagtubos kanato, makaamgo unta kita nga kita usab mga instrumento sa kahiusa o gugma. Instrumento sa paghigugmaay, sa pagsinabtanay. Mga igsuon, hinaot unta nga sa atong pagsaulog ining maong solemnidad sa pagkahari ni Kristo, makaamgo kita nga aduna kitay hari nga labaw sa tanan, hari nga gamhanan, ang iyang gahom magdala kanato sa kaluwasan dili sa kalaglagan. Busa sa atong pagkasumusunod ni Kristo, sa atong pagkamagtotoo, maningkamot kita nga atong kinabuhi makaangkla ngadto kaniya aron sama sa usa ka kawatan nga mahinulsulon ato sab maambit ang paraiso, ang kinabuhi nga walay katapusan uban ni Kristo. Hinaot pa unta. Palihog manindog. Ato ipadayag atong pagtuo ngadto sa Dios diya sa pag-ingon, nagato ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mudangop kita ngadto sa Dios atong amahan, ang tinubdan sa tanang butang maayo, uban ang mapaobsanong kasing-kasing pangayo nato kaniya ang tanan nga atong gikinahanglan aron kita magpuyo diha sa iyang kahayag. Busa magampo kita diha sa pag-ingon, langit nung amahan, muabot kanamo ang imong gingharian. Langit nung amahan, muabot kanamo ang imong gingharian. Nga sa atong pagtuo diha ni Kristo ang hari, isipon natong mas bililhon ang mga butang sa gingharian sa Dios, labaw kaysa mga butang dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Langit ng kamahaan, muabot kanamo ang imong kingharian. Nga sila nga anaas sa pangagamhanan, maningkamot nga mapanalipdan ang mga katungod sa mga mamumuo, sa mga adunay kabilinggan, ug sa wala gipakatawo nga mga kabataan. Magampo kita sa Ginoo. Langit ng kamahaan, muabot kanamo ang imong kingharian. Nga sa kanunay, tinguhaon nato ang pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Langit ng kamahaan, muabot kanamo ang imong kingharian. Nga ang tanang masakiton ug sila nga nanag-antos makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Langit ng kamahaan, muabot kanamo ang imong kingharian. Nga imo untang isipon nga tapos mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Langit ng kamahaan, muabot kanamo ang imong kingharian. Nga ang tanang mga matuohon nga mihalin na makaambit sa kinabuhing tunhay dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Langit ng kamahaan, muabot kanamo ang imong kingharian. Langit nung amahan, sudu nga kaming imong mga alagad, ug patalinghugi kining among mga pag-ampo, nga among gipadangat uban ang pagtuo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo,
among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagkay pagkimaya siya ngalan, alang usab sa tong kapuslanon sa tipong santos nga simbahan. O Ginoo, naghalad kami kanimo nining sakripisyo sa misa, pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusa o kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan. Si Jesucristo imong bugtong anak, among Ginoo. Didto sa altar sa krus, sa iyang paghalad sa kaugalingon, nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tawo. Sa iyang pagkahari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban, ang gingharian sa kamatuoran sa kinabuhi, ug ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdayig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, di asaw sa kaawit sa pagdayig, sa ilang pag-ingon. Sa
Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Ihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, Duwa ta kini ninyo nga tanan ug kana. Kikini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, Duwa ta kini og panginom ka mga tanan, gikan niini. Kikini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Julito among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahanturan. Amen. Pangayoon ta sa atong Amahan, nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila, nga nakasala kanato. Amahan namo, nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo,
nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Man ingarian ang kahumugang himaya hangtod sa kantoran. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausa. Ipakita ta karon ng timaan sa atong panag-inig suunay. Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo, ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi, nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dala kami nganha sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay. Diin siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod alang sa mga pahibalo. Pares announcements. Ikaduhang love offering collection sa Nobyembre 16, 2025. May kabat nga to sa 41,665 pesos ug 50 centavos. Gitagana kini alang sa proyekto sa simbahan. Sa miyagi semana usab ang atong opisina nakadawat ang donasyon alang sa proyekto sa simbahan din may kabat pa niyo 3,600 pesos kagikan sa Garbaria family, Rio Ben Angele, Maham ug duha ka anonymous donors. Ang BEC CBHP Clinic Cathedral adunay mga baligya, mga herbal medicines ug ganaw usab sila air acupuncture, reflexology ug haircut alang sa mga babaye. Ang ilang opisina abrik ni sa Lunes hangtod Sabado sa alas 9 sa buntag ngadto sa alas 5 sa hapon. Anay mga baligya nga lantern gikan sa provincial jail ginama sa mga kaigsunon nga PDL, person deprived of liberty. Anay nimutang sa atong BSC Center baso na amoy mapilian makatabang kanina. Ang atong parokya sa katedral gipangulang ni Padre Cura Monsignor Robert Banguyan nagawag kon kinsa katong nay grasya nga nadawat in kind, bugas, dilata o kwarta para sa atong kaigsuonan karon nga nasa kahimtang sa dawong paginahanglan sa mga nangaigo sa bagyong Tino. Alang sa choir, ang ministeryo nga magpakalawak ninyo motindog lamang doon sa hagdan. Ang katong nga nasa disposisyon lamang ang modulong pagkalawak sa lawas ni Kristo. Pahibalo, walay misa sa alas 6 sa gabi sa adlang Lunes, Nobyembre 24, 2025. Atong pasalamatan ang Mass Presider karong buntaga sa mga ushers, collectors, lectors, lay ministers, altar server, social communication team on the Downers Choir. Palihog magluhod.
Daigo ng Dios, daigo niyang santos nga ngalan, daigo sa Yesu Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tawo, daigo ng ngalan ni Jesus, daigo na niyang mahal uyamot nga kasing-kasing, daigo na niyang bililhon uyamot nga dugo, daigo sa Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar, daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito, daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, daigo ng iyang santos ug walay buli nga pagkagipanamkon, daigo ng iyang mahimayaon nga pagsakas sa langit, daigo ng ngalan ni Maria Berhen o Ginahan, daigo ng iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose, daigo ng Dios diya siyang mga anghel ug mga santos.